Makasinati ang sugbo og init og nindot nga panahon sa umaabot Semana Santa. Mao kini ang gibutyag sa Pangulo sa Pag-asa Visayas nga si Engineer Alquiblat atol siyang pag-guest sa Open Line News Media Forum sa May TV Cebu kaganiha. Matod ni Kiblat nga base silang model og analysis, walay daw tang panahon nga mosulod sa nasod sa mosunod duha ka semana. Adunay noy gamay nga tsansa nga adunay mga ginagmayng pag-uwan panahon sa kapunon o kagabion. Apan overall nindot ra gyud ang panahon sa umaabot Semana Santa. Gawas sa Semana Santa, napanglantawan sa Pag-asa Visayas nga menos ang posibilidad sa pag-uwan sa tibok buwan sa Abril hangtod na sa buwan sa Mayo. Gani sa buwan sa Abril, maabot lang sa 55 mm ang uwan nga matigom matod sa Pag-asa. Mas ubos kini sa 60 mm nga natigom karong buwan sa Marso. Nunot sa kainit sa panahon, giyawhag karon ni Kiblat ang publiko nga likayan gyud ang pagawas silang tagstag sa mga panimalay gikan sa alas 10 sa buntag hangtod na sa alas 3 sa hapon. Kini aron kalikayan ang posibleng heat stroke ug uban pang sakit sa panit. Sa pagkaron na sayran nga masinati ang temperatura nga 33 ngadto sa 35 degrees Celsius hangtod na sa buwan sa Mayo. Sa maong temperatura, masinati usab ang maabot sa 42 ngadto sa 45 degrees Celsius nga heat index. Magkalo, wear lightweight, gaan nga sinina, hayahay, unya light color kay ang dark colors, itom, blue, mga dark colors, ma-absorb man na siya og init. So, transfer sa atong lawas, madagdagan atong kainit. And of course, na ako no'y advice nga pag mulakaw ka, expose yourself outside, kung di yung kalikayan, do not eat much. Dahil na mga high in protein nga mga pagkaon, kay it will add up your metabolism na muinit ang imong lawas. So, dagan kayo, nya magbaon ka og tubig, always drink plenty of water, nya mga comorbidities. So, please, avoid lang yun og expose or outdoor yung mga comorbidities during 10 a.m. to 3 p.m. Please stay indoor. Samtang ipahibaw sa Pag-asa Visayas nga aduna nay 55% nga tsansa nga adunay masinating El Nino kon grabing huwaw sa umaabot buwan sa Hulyo. Kini base usab sa ilang mga model ug analysis nga gihuptan sa pagkaron. Ang La Nina kon grabing pag-uwan nga nasinati sa miaging tuig opisyal na nga natapos ni adtong Marso 10. Awhag ni Kiblat sa publiko sa pagdaginot gayod sa tubig kuno galing mahitabo ang maong suliran. Mas may usab nga magsunod sa mga balita kalabot sa El Nino aron kalikayan nga dili makapreparar kalabot niini. Iya usab giawhag ang tanang sektor sa pagpreparar na sa pagkaron kalabot sa paigo sa El Nino aron kalikayan ang grabing epekto niini. Of determining whether kung doon na ba El Nino or wala. And strong indication sa mga analysis na to nga doon na 55% nga doon na El Nino nga may tabo after aning ato ang summer. That will be June, July. But for your question na pila ka buwan mo lanat, it is early to tell. Wala pa. So magsige patag analyzing, gathering data. Kaya mawamantay lang ang basihan data man, monitoring the situation of particularly the Pacific Ocean. I-monitor na ito ng temperature and of course, yung mga rain gauge, yung mga stations natin all over the country and information from the other countries, mga monitoring agencies. I-combine na ito to come up with a forecast as pertaining to the intensity, kung severe ba, weak ba, mild El Nino, or how many months it could go, yung El Nino phenomenon. So, it's too early to tell, pagkakaroon. Sa habig sa gamhanan sa Dakbayan sa Sugbo, nangandam na daan karon pa lang ang buhatan sa agrikultura, disaster management ug uban pang departamento sa Cebu City sa posibleng karisgo sa epekto sa kainit sa panahon. Kini si Greggy Magdadaro alang sa May TV Cebu.